sa ngalan samahan, og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. May suon karon atong ipadangat sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Atong yapil sa atong mga pagampo, atong makaigsunan nga mga masakiton. Ilabi na usab mga atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalin na ning kinabuhia alang sa ilang kapahulayan nga dayon. O karon mahimo kitang takos pagsaulog ning santos nga misa ato ang hinulsulan ng atong mga kalapasan. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag, aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan. Itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa butang nga supak sa Ebanghelyo o pagsunod sa nahasubay ni ini. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglang tugi kaniya, ug ang uban kanila mga Hudyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong libre, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silag mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises og sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod.
Unya ilang gidakop si Esteban o gidala nila ngadto sa labawong hukmanan. Unya ilang gipatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Mingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo og sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga ningon nga kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawong hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Bulan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangin. Bulan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangin. Bisan mga prinsipe managtigom ug magtabi bato kanako, ang imong sulugon nagapalandong sa imong mga balot. O ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay, sila nga akong mga magtatambag. Ulan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangin. Gipahayag ko ang akong mga dala, o gimo akong gitubag. Tudlo ako sa imong mga kasuguan, himuha nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugod. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangin. Kuhaagikan kanako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balat. Ang dalan sa kamaturan akong gipili, akong gipahamutan ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi, wala
ang Ginoo manako. Maanausap kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw ang mga tao nga nagpabilin sa tabuk sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nagikan na silara. Hinuon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit din ang mga tao mikaon sa paan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila sa Jesus didto sa tabuk sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaunman kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busag ipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi natong tanan. Maigsuon, diyan nakita karon sa ikapitong adlaw sa tuwang nobina sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Ang tema nandun ining kapitong adlaw mao ang Saint Joseph, Hope of Priests and Religious. Paglaom nga diin maoy makapahatod nato ngadto sa pagka matinud-anon diha sa ato ang bukasyon. Niadtong World Day of Prayer for Vocation tuig 2021, si late Pope Francis mihatag sa iyang mensahe o iyang gi-highlight ang kinabuhi ni San Jose, ang commitment ni San Jose ngadto sa kabubuton o sa plano sa Dios. He emphasizes that Saint Joseph's life was marked by fidelity, service, and following God's dreams. Ang ato ang bukasyon matag usa makaigsunan, mapari, mapuyo pagkareliyoso nga kinabuhi, magminyo o magpabilin ka nga ulay hangtod sa hangtod. Mao kini ang ato ang tubag sa tawag sa Dios. Og way laing tumong og tuyo ang Ginoo sa pagtawag nato pagpili sa maong bokasyon, maura gyud nga kita mahimong malipayon. Malipayon nga kita mga lagad diha sa ato ang mga kaigsuunan nga ato ang gisilbihan, mapari man o malayko. Nga diha sa atong kinabuhi, matagamtam ngadto sa mga tawo nga atong gialagaran,
ang paghigugma o pagmahal sa Dios. Sa kinabuhi sa pagkapari, sa ordinasyon sa pagkapari, tumang kalipay ang bation kanang panahon nga ikaw ordinahan. 7 may kabuok giordinahan 2007 kami may katapusang giordinahan ni late Cardinal Vidal nga kaluoy sa Dios hangtod karon 7 lang gihapon mi. Inig-ordina nimo hangtod yun na sa panahon nga imong kantamisa dito sa imuhang lungsod. Ang imong bation mura ka gibayaw. Ang tanang tao puros magtanaw nimo, puros nakasmile. Inigadto sa imong lungsod, inigkantamisa nimo, tanang tao halos tanan mo angkon imong paryente. Pero iniglabay sa pila ka mga buwan na, masay na ka og parokya nga ikaw na magsugod ng kalaay. Ayaw lay, buotan nas lalay. Igadto sa parokya, ikaw na lang usa. Gikan sa asin, bitsin, ikay maghuna-huna inigpalit. Maabot ang panahon, ay imong tanang mga parokyano, na may tanan nga di na mo dawat nimo. Na mga himantayon, na mga libakira, iapil kas chismis ang pari. Moabot ang panahon, magmasakit ka, wadyo kay masangpit. Labi nagmukato lang imong buko-buko, mangita lang yung kag haligi, iid-id imong buko-buko, kaya wa magimukaot. O diha mo abot ang laay, mangutana dayon ka, unsa kahag nangasawa pa ko? O na ako'y anak unta nga masugo o musangpit. Mao nay laay sa pari. Labi na gyud ka ng inig panahon sa Christmas o New Year, ikanlay usas kumbinto. Kay ang imuhang tanang mga bata-bata sa kumbinto na may pamilya, manguli, ikaw lang taon dito, diha ang laay. Sukad, pagsud nako sa seminaryo, tulos akong mga profesor, mga pari, gikaloyan sa Ginoo, nangaminyo. Tulo ka buok. May to sila kay ang ilang naminyuan mga nurse man. May muatiman ning nurse. Laay kay og laayon ang atoa dayong pangitaon mahaw-as mantas kalaay. Mangita tag lingaw ug unsay makalipay. Sa kinabuhi pod sa minyo, sus ka nang inig kasal, mura po gibayaw ang imong pagbati. Excited yun na, oy. Gikan pas preparasyon, unsay isulob, kinsay i-appeal sa entourage nimo, kinsay, apan inig kahuman sa kasal, magkwinta-kwinta na mo kay naanay, bayran ng utang pa. Wala, magsugod na. Samot pagyod nga nakapuyo sa imong ugangan, tanan nimong lihok, gibantayan, magkaanak na, trabaho, ang pangita, usahay, lisod. Moabot ang panahon nga mga bata, masakit, sus. O niya, inigmata nimo kada buntag, maoray pong naong nga, maorang yaw-yawa, wala, abot ng laay. Kay gilaay naman, maabot din sa nahuna, unsa kahang akong ex pa akong naminyuan?
ako kang pangumustahon, no? Kumusta naman ka diha? Wan nakakaon na ka? O diha nagsugod, pila ka buok kaha kaminyoon nga nangabungkag. Mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Senyor San Jose, dili mampod sa tanang panahon nga nahimong hayahay og haruhay ang iyang kinabuhi. Daghan pong higayon nga diin diha nga ato ang nakita nga daghang panahon nga gibati po to siya kalaay sa iyang kinabuhi. Katulandaan nga naghuna-huna na siya nga buwagan ni Maria kay di gud mabdos guni. Nga di guni ako Apan gipasabot siya sa anghel. Mao nga pagmata niya gipangasawa dayon niya si Maria. Sa diha pod nga iyahang nangadto sila sa Ehipto, gilikay si Maria o ang bata sa kabangis ni Hari Herodes. Matod pa sa mga nagtuon sa Biblia, makaigsunan, ang ilahang pagpanaw diserto. Mao nga manglakaw sila gabi, di pwedeng buntag. Init kaayo. Ini gabi, tugnaw, ngit-ngit pagyod. Pagpanganak ni Maria, way ingon nga gipahimutang daan og nindot nga panganakan. Diha pagyod sa pasungan, pahuwayanan og mananap. Nailahi na sigurong baho dito. Pero dito si San Jose, gikuyugan si Maria o ang batang Hesus. O sa katapusan, ang ato ang makita sa Biblia nga naay partisipasyon si San Jose kadtong namista sila nga nagpanawa si Hesus. Ang mga Hudiyo di ay og magmista kinahanglan grupo. Kay aron paglikay kung naay sa dalan inig panlakaw naay mga rebelde or naay mga daotang tao. Mao na kung grupo, mamista, aligri, manlakaw sila pila ka kilometro. Pag uli nila, wa man day makuyog si Hesus sa panon. Mao to'y katapusan nga ato ang makita ang partisipasyon ni San Jose nga nangita kang Hesus. Kining tanan sa iyang kinabuhi makaigsuonan. Diha sa kinabuhi ni San Jose, nangita po to siya og kasulbaran sa iyang kalaay, sa iyang pagkaama-ama, o sa iyang pagsugot sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Pero wa niya pangitaa ngadto sa ubang butang. Wa niya pangitaa ngadto sa ubang tao. Kung dili gipangita niya, kung unsay makalipay kaniya, kung dili ang tinubdan sa iyang bukasyon nga naghatag kaniya, nga diin mihatag siya commitment nga pagtubag niya sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Umaw ka na ang atong mahimo karong pamalandong. Kita karon sayod nga napoy panahon nga laayon pod ta. O gilaay na pod ta sa ato ang bukasyon. Ayaw kabalaka. Sangpit kamo o sangpit kita kang Senyor San Jose nga sama kaniya nga maghatag og dakong paglaom, nga magpabilin kitang matinud-anon diha sa atong panaad, sa atong bukasyon, sa ato ang kinabuhi. Gani, si Senyor San Jose, sa katapusan sa iyang kinabuhi, nahimo siyang patron sa bulahan og malipayon nga kamatayon. Malipayon nga kamatayon.
May nomdom ko, nasayin ko sa karkar, na'y namatay nga membro sa LGBTQ+. Ang iyang balay naara sa poblasyon sa karkar, pero naabot sa simbahan, 3 ka oras ang iyang pateng lawas. Kaya manggibilin sa buhi pa nga kinahanglan ang tanan nga muhatod malipayon. Wa gyoy maghilak. Mao to nga gikan siyang balay. Ang tanan tao naglinya. Bisag duol ra ang simbahan, produgay kay naabot kay ngano man gipatukaran man. Hala bira ikid-ikid chacha. Makagana ikid-ikid chacha. Iniktin pa, ikid-ikid chacha, halabira. Muabantig duhan, muatras ugusa, pagkadugay naabot sa simbahan. Mao ba ni ang hulagway nga magmalipayon kita sa katapusan sa itong kinabuhi? Dili. Ang matinud-anon nga makahatag nato og tinud-anay nga kalipay sama ni Senyor San Jose nga diin kadto, nga diin nagpabilin, nga nagsunod o nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Senyor San Jose, iampo mo kami. Manindo kitang tanan. Ang Dios Amahan lamang ang bugtong makatagbaw sa kagutom sa atong kasing-kasing og espiritu, busa ipadangat nato kaniya ang panginahanglan. Kita mo ingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw, alang sa pan sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga makaamgo kita nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing, dili matubag pinaagi sa pagtinguha sa kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay diha sa sayop nga paagi, makakita sa hustong tumong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makadawat og kahupayan og pagtagad gikan kanila nga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay diha ni Kristo, mahiusa diha sa bagong kinabuhi sa iyang pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, gihatag mo kanamo ang pan gikan sa langit, tultuli ang mga lakang diha sa dalan sa hustisyag kalinaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Ginoo, dawatang among pag-ampog mga halad, himoa kaming angay sa imong sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matato. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud magmalipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon, labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na,
Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa himong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan, pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan,
Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Kitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita karon sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kahit imo man ang gingharian, ang tanang gahom kahimayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amuang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang atong panaginig sa unay. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion.
Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinagis pagkabanhaw mo ni Kristo. Ligo na kami pinagi nining sakramento sa Paskos pagkabanhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mayong gabi kaninyong tanan. Karong gabi una mao ang kapitong adlaw sa atong novena misa, pagpangandam sa atong 387th annual festa, painungod alang sa atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose. Giniyahan sa atong sub-theme, Saint Joseph, Hope of Priests and Religious, Hope that leads to fidelity and vocation. Sa ngalan sa atong team of pastors o sa Parish Pastoral Council, malipayon kaming mupadangat sa among kinasingkasing ug mainitong pasalamat ngadto sa atong mga pilgrims, sponsors and offerers karon. Ang mga sakop sa Zone 7, the people of Barangay Lower Luok, inubanan sa officers and members of chapels comprising Señor Santo Niño, Kabilduhan, Nuestra Señora Virgen de la Paz, Holy Family Kawayanan, Inahan sa Kanunayng Panabang Baybayon, Birhen sa Regla Superior, ug BEC Celdas of Lower Luok. Ingon manusab ang officers and members sa Cofradia de San Jose and Children of Mary Immaculate Vincentian Marian Youth, Mandawi Unit, ug ang mga parishioners gikan sa Señor Santo Niño Parish, Paknaan, Mandawi City. Lakip usab ang mga gikan sa nagkalain-laing seminaries ug monasteries, St. John the 23rd Minor Seminary, San Carlos Seminary College, Seminario Mayor de San Carlos, Spiritual Pastoral Formation Years, Carmelite Monastery, Poor Clare Monastery, and Mater Dei Monastery. Ato silang tagaan sa masipang pakpak pasalamat. Kinasingkasing nga pasalamat usab ngadto sa atong stewards of the day, Mr. Marvin T. Seniza and Mrs. Geraldine L. Seniza, Mr. Mark Luis Zanoria and Mrs. Rosel G. Zanoria, sa atong mga lectors, psalmists, Eucharistic lay ministers, altar servers, kolektoras, social communications team, youth volunteers o ang atong choir, ang Couples for Christ. Ngadto usab sa atong altar decoration sponsors, Miss Melissa Cabahog Sechong and family. Sa atong hagkanan decoration sponsors, Mr. and Mrs. Alan Taneo and family, heirs of Antonio and Belinda Alontaga and family, ug sa atong mga food sponsors, mga bisita ug kaninyong tanan nga mitambong nining Santos Kamisa, ug sa tanan nga sa usa ug nagkalain-laing paagi nakatampo alang sa kalampusan niining ikapitong adlaw sa atong novena misa. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Ugma, Martes, Mayo 6, mao na ang ikawalong adlaw sa atong novena misa. Ang novena pagasugdan sa alas 5 ug sa ulugon ang Santos nga misa
sa alas 5:30 sa hapon. Ang mga pilgrims ug offerers gikan sa Zone 8, the people of Barangay Alang-Alang, inubanan sa officers and members of chapels comprising Senyor Santo Niño Sudlon ug BEC Zelda sa Walang-Alang. Ingon man usab ang officers and members sa Crusaders of the Holy Face of Jesus, Divine Mercy Apostolate, World Apostolate of Fatima, Basic Ecclesial Communities, Cantors Psalmist Ministry, and Lectors Ministry, ug ang mga parishioners gikan sa Christ the King Parish, Alang-Alang, Mandawi City. Lakip usab ang mga gikan sa nagkalain-laing hospitality sector and elderly, Big Hotel Mandawi Cebu, Bay Hotel Cebu, Fairfield by Marriott Cebu, Mandawi City, Duhera Hotel and Office of the Senior Citizen. Gipainomduman usab ang mga kumpirmahanan nga ugma paygahimuon ang free confirmation sa alas 9 sa buntag. Laing pahibalo, available na ang atong replica image o chibi image ni Senyor San Jose nga anha mapalit sa booth gawas sa atong simbahan. Nining tungura atong pagaymuon ang pagtunol sa atong Certificate of Appreciation gang official replica image sa atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose de Mandawi, ngadto sa atong stewards of the day. Allow me to read the citation in the certificate. Roman Catholic Archdiocese of Cebu, the National Shrine of St. Joseph, SB Cabao Street, Centro, Mandawi City, Cebu, Philippines. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Mr. Marvin T. Seniza and Mrs. Geraldine L. Seniza, and Mr. Mark Luis Zanoria and Mrs. Rosel G. Zanoria, in profound gratitude for their generosity and service to the parish as the stewards of the day during the 7th-day Novena Misa, in honor of our patron, Patrocinio de San Jose, in the Mandawi Patronal Fiesta 2025, with the theme, Saint Joseph, Arduous Companion on our Journey of Hope. Given on this 5th day of May, in this Jubilee Year of Hope 2025, at the National Shrine of St. Joseph, Mandawi City, Cebu, Philippines. Signed, Reverend Father Josephus C. Remonde, Parochial Vicar, Reverend Father Manuel Luis O. Balinya, SHF, Parochial Vicar, Reverend Father Glenn D. Gabonilas, Member of the Team of Pastors, Reverend Father Jerome L.U., Member Team of Pastors, Reverend Father Rolando T. Manayon, Member Team of Pastors, and Reverend Monsignor Antonio C. Medida, PC, Moderator Team of Pastors. Akong gihangyo ang atong PPC President, Mr. Lloyd Aliviado, sa pagtunol sa certificate, ug sila si Reverend Father Jerome U. ug Father Rolando Manayon sa pagtunol sa imahen sa atong mahal nga patron ngadto sa atong stewards of the day. Masipang pakpak alang kanila. Ato sa pasalamatan ang mga pari nga mikon selebrar nining atong Novena Misa karon. Ang mga members sa atong Team of Pastors nga sila si Reverend Father Rolando T. Manayon, Reverend Father Jerome L.U., Reverend Father Glenn D. Gabonilas, Reverend Father Josephus C. Remende, Parochial Vicar, Reverend Father Manuel Luis O. Balinya, SHF, Parochial Vicar, ug si Reverend Father Avelito John Burgos,
visiting priest. Ug sa atong main celebrant preacher, nining ikapitong adlaw sa atong novena misa, siya usa sa atong guest priest dinhi sa parokya, si Reverend Father Jermaine Joseph C. Lecciones. Sa kaniya o kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Ug nining higayuna, atong pasidunggan ang atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose, sa pagsinggit sa makatulo. Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose! Masipang pakpak alang kang Señor San Jose. Dagang salamat ug palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, og ang Anak, og ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadanyo ang kalinaw, og ipaambit ang gugma ni Kristo.